6 anyos nga batang babae patay human na trap sa ilang nasunog nga balay sa General Santos City. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby? Sara, wala gayud na salbar ang magtiayon nga nasunugan sa General Santos City. Gani hilabihan ang ilang kasubo tungod wala nila maluwas ang ilang anak nga nag-inusara sa ilang balay ni adtong higayuna. Ano po, ina? Sorry kayo kung sa mong nahimo sa imo. Kasi nyo, ami. Ngayon kong pasaylo si manak, ma. Nanano na itabo sa imo, ama. Wala ta na. Abtan. Igo na lang sa pagpangayo og pasaylo ang nahimo sa magtiayon nga sila si Regine ug Peter Pantinople. Dihang naapil og kasunog ilang 6 anyos nga babaeng anak nga si Cassie. Matud pa alas 3 sa kadlawon milakaw sa palengke ang magtiayon aron mamaligya og gulay. Ila unang gibilin si Cassie samtang natulog. Apan nakatakda untang mobalik ang amahan inig alas 5 aron andamon si Cassie sa iyang klase. Apan alas 4 sa kadlawon nakadawat sila og tawag nga nasunog ang ilang balay sa Nursery Road, Barangay Lagaw, General Santos City. Ug sa ilang pag-uli, ug daw na nilang naabtan ang ilang balay ug ang ilang anak na trap sulod sa kwarto ug wala nay kinabuhi. Sumala sa silingan, naglisod sila sa pagtabang unta tungod sa kadako sa kalayo. Kay ang batang lagi among ginakuan. Kay nga nang balang masunog ilang balay, ang bata makuha lang. Kung saon man, di man nga masulod. Kay sa kakusog sa kalayo. Sumala sa BFP, paspas mikatag ang kalayo tungod gama sa light materials ang maong balay. Sa ilang investigasyon, ang katol nga gibilin sulod sa kwarto ang hinungdan sa sunog. Ang mismong gipatungan sa katol ng botilya. So nakatumba siya, nakaabot gid siya sa mga karton nga nay mga papel-papel ug sa mga sinina. Pahimangno sa BFP sa mga ginikanan kung mamahimo dili biyaan ang anak sa balay ug siguruhong walay butang nga mabiyaan nga makamugna og sunog. Sara, nanawagan ang magtiayon sa mga dunay malumong kasing-kasing nga unta matabangan sila sa ilang pagsugod usab hilabi pa sa ilang pagpatukod usab sa ilang balay. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.